Magandang hapon mga kabisdak. Welcome sa ako ang channel. Karon magluto tag biko. Kagod sa tag lubi. Lubi sa muron ko na. Kapit na ta mauman mga kabisdak. Mintras nagkagod ta, magtigmo-tigmo sa ta. Dali. Maglingaw-lingaw sa ta. Nakoy tigmo. Dali. Kabayo ni Juan diligdagan. Unsa man? Wala ka baloma. Ha? Ikaw ba? Kaguran. Imak na kaguran. Okay, ready na itong mga ingredients. Ay pilit, 1 ka kilo. O lahi ni nga biko, lahi nga style gamit ko gluya o sili. Then gatas dayon para additional sweetness, lahi ang sweet murag amo ang relasyon. Luya, para mura siya putumaya pero unya maglatik ka. Biko ni nga putumaya. Sa ayun, kining bagol mo itong suguon pag ukay sa latik na itong butara ito na mura na yung ukay ya bukal. Ito lang ning pasagdan ng tutaman malatik siya. Dugay pa ni mga sa kauras pa ni.